Ya, dam. Ano pong isa oh? Asa naman to run-run oy? May oras hapon na, musii man daw to siya. Pero bago ko magpasii, siyempre, pahilot-hilutan sana ko siya kay sakit, hindi ang lawas po. Dam! Dam na ko tong gihayo si Muha, dam? Naa. Ikos na kaigid, dam. Dugaya po di mo oy. Wa na may gikaw sa mong balay ba? Naa, pero kuan na sa ko. Hilot-hilutan sa ko. Matay, dam. Kung makita ang tas kadaghanang katawhan diri, dam. Maisyo na punta ba? Sa isyo nga. Kuan man ka. Dili man kaminyo. Ulitaw man ka. Pag dali hilutan ko diri kay para ihatag na ko to sa imo ha. Diri sa karsada, magpahilot ka? Ano man ikaw gusto nimo hilutan ko? Makita ang ta diri ba, oh? Sagdi lang good. Igan kay to. Maisyo na punta ba? Di ta ma-issue diri wa may issue na to diri o itao. Time sabi, asa dis Jamie di ay? Ay, kato, ay sa tong kuan na kay trupod tong na. Pahawaon ako to ba ikaw? Wala ikaw sa pun nimong dugaya ganina ra man ta kasi kuan. Ang dugay kay kada abot sa nang oras o ganina ko si paabot diri. Ako man may magpaabot ninyo ron nga madam man unta ko. Tinutas ako kay wala gid na makita na to diri. Asa may unang hiloton nato, dam? Dili sa ko mga paa. Ambi ng til nimo be. Diri? Diri oh. Grabe nimo, dam. Oy, Pero nga. natay hangyoon nimo, di man tagaan pa man tagtrabaho. Lisod pod, mangangyo na lang gani mo. Ya, dam. Ano pong isa oh? Nga, dam, okay na na, dam. Taro nga pug hilot, so sige lang pislit. Ana, magud-nagod, masad, tirada ba? Apila ni mga kuano kanang iyang mga kani oh. Oh, sige, pakutuon ni ma'am. Mga pakutuan na. Buwan ang silas na to, ma'am. Buwan na to. Gabi ni madam, oy. Taro nga. Di man makuto, dam. Okay na. Asa pa gid, dam? Okay na man ni diri. Dali ara pud mo muhilot oy. Kay apog tiin ni mo, dam, oy. Ko ato kong chinilas ibalik to kong chinilas. Kamot na po, dam. Oh, kamot na po sunod. Taro nga. Hinaya lang, mura makag nasuko. Wala, dam, oy. At kay ko no. Kanina ba akong kamot okay. Taro nga. Kutuon na to, dam, ha? Pakuto. Kay kamot ni mo, dam, oy. Di ko bahala naman ni. Madam, unta ka pero nay kubal, oh. Daghan di kong trabaho kay di ninyo malihok akong gipang papalihok sa inyo ha. Tong isa. Taro nga sa hilot. Pag ini mo nahilot mo mali na kas isa. Kaning mga diri oh. Hinaya lang ba agay? Masig na ipiyang ba kini? Sakit dili. Sakit. Mapiang gyud naron di kumot-kumot nimo. Adi. Na. Hindi na po sa. Lami man day ka mahilot ron oy. Aw, oo. Ako pa. Hindi paningot na ko ba? Wala man ang dami para dali. Wala ni mo gipabuto. Okay, mamalit po sudan dam ba? Uy, sudan sa balay. Uy. Kung ulo na po. Be. Bakit yung ulo? Taro nga ha. Taro nga hilot. Kini dam. Kinay siya, dam. Ito na ron. Gwapo yung pamati, dam. Hawad man dagay ka mahilot oy. Ahawd, uy. Okay. Hinaya lang kay akong kuan akong hair madaot. Sige, dam. Bago ra ko nagipasalon. Kana, dam. Sige ana. Ayaw po sige pundo lang po sa ing ana pod. Di ba, kay maulam ko, dam. Hugi ko kamot kay gikan ko ng hornal. Basig makuan imong beauty ba, oh. Diri ba kanan diri o ana-ana o ana-ana ang sa maning mahilutay na po oy. Imong salon man ba, o makuan? Hinaya lang pod. Gine, ragi na ako, no. Na. Okay na. Sa imong kuan man, diri, dam. Kana jud, gidiri jud ron kay murag simisakit jud diri. Kana, dam, okay na, dam. Kana. Grabe naman ni, oy. Grabe yung pagsulay, dam ba? Diri paubos ron, paubos. Paubos?
Agoy. Paubos ron. Paubos? Agoy ka. Dali dam? O, diha. Dilok kayo ron. Yung saan naman eh? Iana na siya papaubos. Ana, iana ba o iana paubos? Paubos, ana. Ana. Hmm. Mura makag nanarapo eh. Kusga ba? Kusga. Ana. Okay na, dam? Tama na ron. Tama Ay, na. salamat. Dam, akong kwan. Katong kwarta ba? Ay, tara ko yun ka sa balay. Patay. Saan naman ni oy?